Broder. Real news, real insights. Sa tanang uh, mga Pilipino in Cebu, Visayas, Bydao, the entire Philippines, here in San Francisco, the Bay Area of California, og sa tanang nagbantaw nga toyo broadcast uh, karong adlaw, bayung hapon and the uh, happy new year. Kaninyong tanan. Adlaw karon nga uh, Mercury's Uh, third day of the new year, mga higala. January 3, 2024. Another page, mga isulong sa ato sabdong pagdayon ng pagkabuhi ng atong kalibutan. So it's uh, 2024 officially, mga higala. And once again, I'd like to welcome you to another edition ng atong tulumanon the intruder with your host Ike Durano. And uh, on our top issues karong hapuna, taguna sa ato sang hisgotanan. Okay, no, the uh, prospects for the Philippine economy and uh, for the Filipinos for the year 2024, mga higala. Normally, kaya sa radio, no, ang uh, kiling, ikason, gusto bangong turo ikabagay son. Namanawag dyan milyon dito sa unang mga psychic o mga magotana, tayong no, sa ilang mga tagantangan o no, sa ilang uh, ikahatang, no nga mga horoscope o gumanpa, no nga uh, ilang mga predictions for the life of the people.

O man ang posibleng uh, lakas atong kinabuhi for 2024 mga higala. All of us are excited, everybody are optimistic. Uh, bisan pa sa mga kalisdanan nga atong giagian, daghan nga mga problema nga atong gisagubang, but uh, Filipinos are known to be resilient mga higala. So kita uh, nag uh, welcome no sa bagong tuig with uh, cherished hopes mga higala. Kining maong bagong tuig maghatag cyara nato og bagong opportunities and uh, more ang uh, mga kahigayunan, mga higala no? atong mahimo ang mga butang atong gustong makabot sa atong kinabuhi and uh ni karon no ang forecast gagihatan daw sa pipila ka mga uh, international financing institutions mga higala para sa atong nasod nga Pilipinas ang IMF ang International Monetary Fund o ang World Bank ba Mexico ang uh, excited alam sa Pilipinas mga higala o niya pa panila na bisan pa man sa uh, kining uh, COVID-19 pandemic but they are very optimistic no ang ekonomiya sa Pilipinas mga higala ang uh, ilang projection na no nga pagtubo sa ekonomiya sa Pilipinas uh, for 2024 gibutang uh, na at 5.8% Uh, for the philippines mga higala, which is an increase from last year's 5.6% and uh, for world bank uh, to give this kind of a forecast uh, bigo ta nga uh, medyo maayo ni eh, ng no? na, na kinibang uh, na signal alang sa ekonomiya sa atong sa Pilipinas, mga now asian development bank mga iso, no asian development bank uh, used to be uh, known as Jebek mga higala ang basdako uh, no ang ilang uh, projection no? sa Pilipinas mga higala from World Bank uh, ang World Bank pa nga, ang ekonomiya Pilipinas will be uh, growing at 5.8%. Now according to ADB, daily uh, oi mas uh, bullish ang ekonomiya sa Pilipinas for 2024 and uh, ilan nakita no kining 6.2% ang uh, projection mga higala for the new year alang sa ekonomiya sa Pilipinas bangison and uh, kita sa subok uh, daily ni kanabang imong tanga uh, uh developments ya daily nimo mabatiyan mga higala these are things no Ngamingong ka awesome isor kadang ingon ninyo nga uh, economic progress now right there on the spot is the city of Cebu, magkahigala. And if we're talking about progress, baon na kada bang mayon tanga ang problema because infrastructure and government services is not able to cope up with the developments, ekonomiya magkaison. Baon ang osa hay mayon tanga we're biting more than we can chew. Okay, daghan kayo nga, nga mga investors sa Sugbo magkahigala. Ondia with the investments magkaison. pausa na ang nagda dito sa uh, uh, employment opportunities, pauna yung uh, daghan kayo ng mga Pilipino, not only Sibuanos, ang uh, gusto na ng manimuyo sa sugbo mga ikala kayo doon na may daghang trabaho. No? And uh, unfortunately, mayroon na kita we are biting more than we can chew, okay? Well, we are wishing for a bullish economy. Unfortunately, our government services og ato infrastructure couldn't cope up mga higala derekta sadto nga rapid economic progress sa tu akaronga. karon nga dakbayan o provincia sa Sugbo mga and most importantly okay nga atong city of sibukay mamaray kun kanabang epicenter mga higala no amo na i sentro sang tuang isla sa Sugbo mga kaigsuonan na nga ang uban ato nga mga kahigalahan mayon nga uh, parehaso nato to dito Saudi Arabia, magbutang tag coastal road, o niya, aron ko no, dako ng kalsada, o niya, wa na dito, it would ease up the traffic, mga pagutama, karun kay Isunan. Kapag utama ka kay, o uh, manrabaho nasa, na sa Sugbo, o sa agdo sa coastal road. Now, people would have to get in. Nakinahan makan, busun mo hikala, o asa kagusong gustong mabot, di ba? So, so there should be a network of roads a network of uh, kinibang kaagian sa itong mga motorista, sa itong mga commuters, mga higala. Mabitaw na, na ang akong gisulti, time and again, mga uh, the only solution to the problem, uh, dili ng magsigig widening sa kalsada. So, kadang sige ditong pangandak ni Cebu City Mayor Michael Rama, nga, uh, wa pa kuno siyang na mayor mga higala traffic enforcer na kuno siya ayan uh, nahibaw eh, siya kuno sayon ra kuno ni sulparo ning mga problema Ah, uh, hangyoon lang ko rin atong private sector mga isoon. Appeal ang provincial government. Doon na makaroon yung mga properties ka niya. Ito lang si ko uh, ng gamitong ko rin sa sudan. Kaya atong i-widen ang atong kasada. Again, widening the roads in an old city like Cebu, baga higala, will not address the problem. Babitaw uh, na atong giingon, si Michael Rama is correct, mga in modeling Uh, the governance of the city of cebu ang ato's mga first world countries mga higala sa sama na no and comparative politics mga igsoon, sa uh, pagtuon sa political science sakto ra ang approach ni cebu city mayor Michael Rama, rama, uh, more naginganlan mga o og latecomer's advantage mga igsoon. so if you're a latecomer okay pobre man pilipinas mga higala so we don't have to go through all the years of experience, ang the mga developed economies, mga higala, you just have to look into how they arrived, mga and then imo ng gamiton, ang ilang mga and that will give you uh, the so-called late commerce advantage, mga ison. Pero problema kay kining ilang gihimo rong approach, sila masila ao, on the technicalities. Wa man mo lamutanaw on the know-how giunsa dito sa Singapore paggabod sa ilang na naabtan mga ishot. Kundi li, naghimo dikto kanang sayaw og kanta nga Singapore, ang sibo mahimong Singapore, ang mga empleyado sa city hall pasayawon og Singapore mga isoon. Apparently, that is not the solution to the problem mga igala. Kundi katawanan, no, we are making a big joke to ourselves. Ang atong kidahanlan mga igsoon ang approach sa Singapore uh, in using technology, mga higala. Kaya di naman ni eh, lisod sa pagkakaroon, mga higson. Kaya doon na naman tay artificial intelligence, mga higala. Now, artificial intelligence, if you feed it with the right data, ang butangan nitong information na mauna'y ginaghanon sa si imong population, mauna'y ginaghanon sa si imong mga sakyanan. And then, artificial intelligence will give you a simulation, mga higson. So, iyang is simulate. O sa ang Lakaw sa trapiko. Can we handle the volume of traffic sa ato ang How can we handle it? You don't have to be in reality. Do na simulation, magkakala, in virtual reality. O niya, hatagan ka niya, o solusyon, gatos problema, mga iso. O sa ni mo, o nga klase sa transportation, ang imong gamiton. Ha? There is already a technology for this. Cebu si City Mayor Michael Ramazan, with all due respect. So di na ta kinahanglan, nga, uh, kanabang, Magamit ta sa una ni Madam Auring katong bulak kristal mga higala 2024 nga no, may ngunta Madam Auring tabangi kami kay eh, wa may mahibaw ko sa buhaton. So, kinahang lang imo e, ming tuduan usa ni pagtagantagan ang solusyon sa problema. We don't have to be there, no? Kinahang lang na may scientific uh, mga higala approach to everything. So, the supercomputers of 2024 uh, can compute mga higala this necessary data and information. No, ang kinahanglan lamang Ang atong mga leaders have to acknowledge that there is this technology and we can use this technology mga higala. Uh, problema, ka kada laging ang sigila sang sigig sigi sa yosayo, kanta, kanta mga higala. Uh, Wata yung bahimu oliana. No. Uh, bora. No. Karong uh, hapuna atoning his gutan mga kaigzuonan. And I also welcome, no, sa atong mga kaigzuonan sa inyo mga messages. mo bong no? sa inyo mga mensahe. karon dere sa tuang uh, programa the intruder uh, ato ning basahon ang inyo mga new year's messages sa inyo sang mga minahal sa kinabuhi ato na dagag pagtagad apil na no ang inyo sang mga insights adi uh, bagong tuig mga higala kay uh, mao na no bagong tuig uh, kani ka mga higala uh, i also went through the same childhood no uh, kay manaygon sa pilipinas mga higala di ba kanta kag kasadya ning dia bagong tuig, bagong kinabuhi bagay ison we are always excited for new year mga higala and bawo na nga ah ang mga forecast kanor mga ison that's given by international financial institutions and honestly ako mismo ay mam and no for for IMF World Bank and for ADB to give the Philippines derega maosam nga taas nga The ratings for the forecast, mga higala, ilang prediction for the Philippine economy. And if I would share my personal opinion, or uh, say hirung okay. If you remember, daw you know, si uh, new president, agatong uh, presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mga higala, had been tirelessly going around, mga egsaon, si ginig hangyo, ginighantiyog, sa mga investors, mga higala, uh, dito sa Japan recently. o di dari sub America, in the recent Asia Pacific Economic Summit di San Francisco, California, bagi hangyo di Presidente Bongbong Marcos, do kini mga investors, mga American corporations, mga higala, apil na ang pagpamaray ngadto sa America, dari sa America nga kini nuclear power technology finally will be reintroduced in the Philippines, mga kaisuunan. na kanang butanga dugay na kay ko no sige uh, hatag no nini nga information sa atong katawhan sa atong mga viewers ever since kadto pa, pas radio mga higala i always pointed out no, if we wanted to develop our economy from an agricultural to become an, an industrial country mga igsoon no Uh, Kung di lang ta ka ego lang ta, sir, mananom o kamuti, o niya uh, mao na, atong ibaligya na nga to nitong kamunting kahoy, mga ison, if we want to process and manufacture something, if we want to be a manufacturing economy, the number one yun na necessity, mga higala, is your utilities. O sa mana, no? Uh, because power is an input to production, mga ison, so, um, bahal imong kuryente, ang imo nitong mga kumpanya, mga higala, mahal ang ilang cost of production, igbaligya na merkado, mahal ang presyo. Ha? na nadaghan ang Nangantos China kay barato ang ilang cost of production, mga kaisonan. Kay barato ang ilang kuryente because they're using nuclear energy, mga higala. So, mauna, if you want to compete, ah, uh, mga no? so, kinahang lang uh, kitang Pilipino, di ito mahaglok, mga higala. We have to embrace our fears And na uh, We are a religious nation, so if we do it right, oso may ibong anay kahadlokan. No? Ang ang nasud sa Taiwan bang higa It is a small island, uh, Bangayson, Astilan. Nahebaw bang mukila ka book ilang nuclear-powered plants bang higa Lima ka book Bangayson. Paora ang Taiwan dora surplus of electricity since 1965 bang higa la? Uh, Oo niya, uh, wah, dito brown out <laughs> Liman ka, ilang surplus, ilang power bagay zone is more than 100% no, sa ilang ng actual consumption needs sa ilang nasod. So, kinahanglan nga, og uh, doon na kay power generation, doon na kay buffer mga kahigalaan. Okay, around og mo fluctuate ang demand daw dili ka mapawongan wala dito yung rotation o brownout sa mga higala which is what we are experiencing in the Philippines mga kaigsuonan Atong mga leaders sa Pilipinas, mga buskalo, mga higala, nawa kasabot na kung sa dito ay kanabang necessity sa ato ang ekonomiya. And this time around, si Bongbong Marcos, mga higala, knows about this necessity. E mismo ang iyang amahan, si kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr., mga higala, nuclear powered plant mga So Bong Bong is uh, bringing the country into the right direction in, in terms of uh, direction for economic progress. And I would like to believe instrumental a kining projection, that's uh, Asian Development Bank also sa IMF, the sa World Bank, in 2024 economic. Uh, kineng, uh, growth sa atong nasod bagay gala nga uh, akong balikon no taas kini eh. o niya og uh, tinuod ng forecast do, karon sa IMF o sa ADB bagay gala uh, this will enable us to be uh, in toe to toe with the people's republic of china bagay gala nga sa pagkakaron kagidlay ang ekonomiya Uh, Nagkalisong karoon ito mga higala because there is now The refusal of the younger generation of Chinese mga uh, uh, mga batan own magazine, the man rabaho, for uh, the whole narratives, mga batan mga insect, the man hegala, millennials, mga man hegala, the panila, hegala, the man hegala, the man sa the man hegala, nila uh, man higala, na ang ihatag dito sa ilang labor standard protections mga isyon, patrabaho, pagperting tasa, wala dito ay binipisyo mga higala. Uh, mao na nga sa China, ang mga batanon mga higala, di igod man trabaho, di mo sus iskwilahan, mao ni ang problema karon. So, sa China, usao nila karon pagpugos ng younger generations uh, mga higala uh, pag trabaho o niya yeah, at the same time. Doon do na sa'y uh, problema kay ang ila ditong one-child One couple policy, and uh, finally it caught up. the sayilan dito ng uh, ekonomiya, and the decision do, of uh, the earlier leaders of the Communist Party, balahigala. man sila dito sa kening Malthusian principle, usama Malthusian principle, mga According to Malthus, uh, ang ekonomiya Higson, is not capable of supporting. no, the economic base, mga higala. No, mao na nga eventually, mukulapso ang ekonomiya, mukulapso ang gobyerno, mga higala, if we don't control population, mga higala. Pastilan, ang mga leader sa uh, ining China, kanyang ito, mga higala, na sa ilang Communist Party, bito o man, dahil nga mausang economic theory, mga higala. And mao na, no, that they enforced uh, the one couple, one child policy in China mao uh, na nga uh, kadaghanan karon sa mga uh, mitubo ng mga bata nitong insect dito sa mainland China puros mga laki mga igala kay ang mga pamilya kung papili o mag mga ikso, kisa may ilang ikip no if you're given an option ang pamilya mga higala mo pili yung laki kay ang laki mag igsoon magdama dito sa bansako ko dito sa pamilya ang problema karon niya mga igala kay wa na nag shortage ng babae magalson kay wa danghan ang laki gamay ang babae in their population and for the first time in chinese history bikibra no ang chinese population mga higala ang projection o niya, na obertican, no sa dasod sa india as the biggest most populous nation sa tibook kalibutan mga kayuson so that is the case of people's republic of china but at least kita mga pilipinas higala Ang China, may ng tang uh, ang projection, there's still the second biggest economy in the whole world, but at least ng Pilipinas, karun, uh, dia, ng saka, ang atong prospects bagahigala, uh, may ng ng uh, we have a brighter days ahead for 2024. Banga kingsunan. I don't want to uh, karabang bubuan ato of cold water, kidding optimism sa tung kataohan, but we also have to. Look at what are the other side of the uh, kining equation, balik saon. So unsaman, um, no pagtanga. Nindot kesar ang projection, nindot kayo ang kining direction yung gihatag ni uh, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. But uh, does it mean nga uh, kining tanan mga higala will be transformed to benefits na ang yanong Pilipino can enjoy mga higala? So, Saan manay mo ang kalambuan mga higala pa so, tanga dako kayo o gross domestic product no? GDP gross domestic product GNP gross national product ang Pilipinas pero ang kanang mausan economic progress and production only want to big corporations ang mga dagko dito mga dato o sa dito ay nakabinipisyo o sa may atong garantia mga higala ang uh, kining mausang kalambuan will trickle down gato sa level sa tagsa-tagsa ka Pilipino nga pamilya mga kahigalaan. And that is a uh, very big serious demand that we have to crack bagay soon. Kay danghan no mga presidente mga higala uh, have attempted uh, bagay soon but uh, few or if not wa pa ni succeed those Pilipinas nga administrasyon kada deliver on that particular uh, concerns mga Pilipino nga ang kanabang kalambuan mga ison, that the blessings of our economy will trickle down to the individual level of the Filipino families mga igsoon kanabang iyon ta nga uh, inclusive daw nga kalambuan mga higala di ba kay uh, there is America kining ato nga sistema sa gobyerno mga ison, This is patterned after the United States of America, mga higala. This is a presidential uh, model of democracy, Washington-type, mga insuod. So sa may economic or constitutional concept no, sa democracy according to the United States model, mga higala. Uh, sila na there is the right uh, to your economic and political freedoms, mga higala. your pursuit to life, liberty, and the pursuit of happiness, mga kaigsuunan. Mga mga Amerikano, importante kayo, ka the pursuit of happiness. Di ba? Na kay life, right to life, doon na kay katungod sa imong kinabuhi, doon na kay katungod sa imong kagawasan, at the same time, usap may gamit anang na kay kinabuhi, mga higala, doon na kay kagawasan, but, wakay gikaon, mga higala, no? Doon na kay political rights, But uh, what you are in need and you are in want, there is no real freedom without economic freedom, mga kaisurang. Borang the right to life is also the right to make a good life, mga higala. So mo na na ako dugay na panahon. Doon ato nang advocate mga higala, ay eh, dili, magod, do no? ang atong kasaysayan mga higala, each and every Filipino families. Wa mo go equal opportunities mga kaisuuran Mauna na uh, nga daghan kayng pobre sa Pilipinas not because ang atong mga pobre mga takulan. I would like to disagree Daghang pobre sa Pilipinas mga higala not because it is their choice to be poor Kaysa may ganahan magkalisod di ba Kaysa may ganahan diktong uh, uh, di ka maka sa panginahanglan sa imong pamilya sa imong mga anak di ba Each and every Filipino family wanted the best for your family. So it is typical, no? For for every Filipino family, di mantasas legs Filipino, nag mga higala, no? Uh, kanabang, di mantasar, wa mantay mahuat, ato nga, direction, mao ang ubang tao bingon nga to Saudi ba kay eh, duray dakong sweldo nito or or ka or mag nurse ka mao uh, na nga butan na ako kasi mong silingan oy nindot man ilang kinabuhi by going outside of the Philippines mo ni makahigala nga it led to the greatest exodus bagay daw sa ato ang uh, kinibang Philippine population, mga higala. We are one of the top exporting countries sa kining kalibutan mga higala of workers mga igsoon no. wa tay gi-export na produkto but we are exporting people mga higala we exporting OFWs all over the globe mga igsoon it would surprise you ako na din din like, nag-abot mga igsoon no, Abot na oh, uh, ka ng Iceland. Ito so, ang kayo makita nitong Pilipino, mga higala. Maabot ka nitong Dubai, United Arab Emirates. Maabot ka, Bisan Asa, mga higala. Dunay, Pilipino, mga higala. Na because people will line up in department of foreign affairs mga mang as Pilipinas, because it is the concept of people do a greener side outside of the philippines mga higala. and that is a problem a nga nga, greener side within the philippines why do we have to go outside of the Philippines mga Higala. And ako mismo, no? I am uh, ako mauaw ko mo but I have to admit mga Higala, I have my own reasons for being here in the United States mga isod. I was adamant to leave the country. Onya, di ko ganahan mubias Pilipinas kay dugay ng panahon, no? We have advocated, nakinahanglan, we have to fight for the development sa ang katawhan og sa atoang nasod mga isuran. But apparently, mga higala, be careful who you choose to marry. Okay? Amenyo, of course, mga higala sa kusawa, yo kusawa, gusto man yung America. So, I am here because of my family, but my heart belongs to the Philippines and hopefully, who knows, mga higala in the future, I am always a Filipino and always will be. Mga higala, mao na nga daghan mga Pilipino ang nanghawa, nanggawas Pilipinas because they believe, uh greener pastures dunay mas maayo nga kaubao ilang ikahatag ilang mga minahal kinabuhi by being outside of the philippines daghang moari gusto muoris Estados Unidos, america uh, daghang gusto muadto sa europa mga higala na kas uh, ang mga ekonomiya mga ison outside of the philippines do no? makahatag og no? saktong panwildo mga higala sa ilang mga trabahante no mao na kinahanglan unta no in 2024 no ni amani ang ato ang projection nga molambo ang ekonomiya sa Pilipinas mga higala it is my challenge to president Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mga higala that let us ensure nga whatever economic progress ngatong makabot Kadili lamang ang magbahin o niya dito sa kinabang economic dividends mga higala, no ang mga shareholders, ang mga stockholders dito sa mga dagko ng mga ekonomiya o dagko ng mga kumpanya mga higala, kini mga dagko ng mga, mga korporasyon. But hopefully, no ang mga Pilipino mga higala, ang yanong katauhan makatilaw sab o makatagamtam yan ang maong um, economic development sa itong nasod mga kahigalaan may atong uh, mga New Year's messages ato ring tagaad pagtagad I said uh, sa inyong tanaw no ning atong prospects for 2024 O tanan nga mga greetings for the new year baka higala. Wako uh, wa ko makaprogram ag hapon uh, kay di atong mga celebration no with the family for uh, kining the new year. So karon pa nakabalik og broadcast for the new year mga Higala. So, ako nang welcome no ng mga new year's greetings and messages dari sa tong uh, tulubaron Yay, yeah, uh, sa Good afternoon from Elmer Garcia. Uh, still watching you live in Kinasangan, Cebu. Shout out to Rudy Hebistad Kosi, uh, Jesseline Hibistad from Germany. Happy happy Wednesday to all. Amen. Uh, salamat kayo Elmer sa ato mga igsuo da sa Kirasangan. Uh, Kirasangan Pardo man di ba? No, no, sa Cebu City mga igsuon. Salamat sa inyong padayon sab nga pag uh, lantaw, pagtan-aw, pag -pag ning atong uh, programang Intruder with Sunstar Cebu. Sa ibosang sang mga kabanay no sa Germany, uh, maayong adlaw o uh, happy new year karinyo. Akong gi-welcome no ang inyong mga messages ato basahon mga higala diri sa atong uh, tulumanon o karong uh, hapuna ato ning pagtagad baga kay ang Department of Trade and Industry bipahibaw mga higala nga uh, samtang nindot no ang kining forecast for 2024 pero giingnan sad ang katauhan mga igsoon nga fasten your seatbelt man kay ang presyo sa palaliton mga isuon, bisan pa og gindot og forecast ang ekonomiya ah, ang presyo sa palaliton the prices of basic commodities and necessities in the philippines ah, is set to increase karong tuiga 2024 mga higala boleh gi butyang ni assistant secretary of the department of trade and industry Amanda Nograles mga isoon o niya paula no ilang tagbo ang uh, mga dagko nga mga manufacturer sa pagkaon no sa Pilipinas niya, ni ani no ang impending price increases mga higala dining 63 ah, ka mga items mga isoon Uh, apil na ang kining uh, bread and coffee mga ikaigsuuran no? kining mga pagkaon ang kinibang bang inadlaw-adlaw na tong konsumo mga higala uh, number one na, na sir bugas o dia yeah, imo ditong mga dilata canned goods mga higala imo ditong sabon kay kinahanglan man tao everyday. maligo man ta mga higala kay di maligo maribaho man ta di ba uh, that's for hygiene no imong toothpaste ay, uh, kadang mga kuan everyday necessities mga higala kay di ba mo dito nga magpakabuhi without this necessities. So dunay uh, 63 items according to DTI mga higala nga ilig so bagong tuig uh, expect mo uh, so dito ang increase mga higala. And apparently, pagkakaroon, di ani ang uh, paas nga inflation rates sa uh, Pilipinas bangison mauna na apitado no ang uh, presyo uh, sa tuang uh, palaliton because of inflation mga kaigsurot o niya tungod din eh, ni no? ang honeymoon period bagahigala sa approval ratings sa current administration biabot naman og sa katuig kapin mga higala No, and uh, administration, of Bongbong Marcos, and with his uh, assistant, Vice President Sara Duterte Magahigala. Ona see mag si Bongbong Marcos, niya, by the way, uh, to Ali Karonsa, China, for his first state visit Magahigala. That was China. yeah, while the president is out of the country. Uh, may gawas ron mga higala na ang approval uh, rating sa uh, presidente mga ayson uh, na no pagkibra mga higala because uh, president marcos won by a landslide victory mga together with sara Duterte. So, taas kaayo ang approval ratings mga higala no uh, when they won the presidency ang approval ratings ni president marcos Uh, skyrocketed that to 80 percent, bangay is an all-time high uh, for somebody in an elective position in the Philippine government, bangay But karon uh, mga higala, the kibra kini by uh, uh, dako mga higala, double digit do nga, kibra uh, kaisuun, from 80 percent, daw nahimo kining 71 percent in July. O niya, karong October mga higala of 2023, dahimo na lamang kini nga 65% mga kaigsuonan. O murag nag uh, hinay na. O uh, lubad ang singsing -sing sa moros mga ison, nag hinay na. O kanabang uh, ka-frustrated no? ang katawhan kay Kaya maulagi na. Kinsa mangoy ma-frustrated mga igsuon na you were given the promise. Di ba? O ako yung ma-presidente bugas gata 20 pesos ang kilo and the people waited and waited and waited uh, pero uh, after 12 months of waiting mga higala murag mga pobre nakasabot na ang uh, nga, pa nila murag wa raban gihapo dai ni eh, no? ang 20 pesos nga bugas mga higala nagpabilin di ay no nga elusive dream alang sa mga kabus ng mga Pilipino mga kaisunan ah, uh, kay wa man no ingon sa si Uh, Governor Gwendolyn Garcia mga higala, na, sige lang kay ang dato nga probinsya Sugbo no, maghatag kami og oh, kanang realization sa damgos mga Pilipino by the pesos nga bugas magahigala ting pakpak sa mga Cebuanos kay Pastilan ang ah, di mahimo ni Bongbong Marcos mahimo ni Gwendolyn mga higala ang problema lagi mga igsoon kay kada bag akong giingon nga Uh, we have to be in touch with reality mga higala no okay kini bang magsigita og hatag kay kita og ikaw politiko mga higala no ganahan man gud sila maghatag dito kadang paglaom sa mga tao. wa well, may daotan anang maghatag kag paglaom mga higala so, eh kana bang paglaom mga ison, that will be the driving force no, sa si katawhan nga Uh, mahalang magkalisong sir, di na ta magluya-luya, -luy di ta nito magkapoy-kapoy, kay doon na tayo paglaom, mga igsoon Kaya wala na paglaom, hopeless na. Awa na, tapos ng tanan, finish na mga higala. Di na lang tayo manrabaho. Bora uh, China karon nga mga tao, maundang ng mga bataon dito ang ah, Di ba? But sa Pilipinas, mga higala, na may paglaom, mga igsoon Ako, I, I'm not, I'm not kanang criticizing, no? kanang naghatag tagpaglaom sa mga tao. What I am against, Kana maghatag tag kana bang false hopes mga higala. Kana sayop nga paglaom nga sa katawhan. Anong false hopes man? Okay, mayor nga. Maghatag mig 20 pesos ng bugas. Now, the price of rice dili maguni usa ka simple mga higala. Do na question, no? Nga imo lang ingnon nga aw ang bugas ha ako nang butangan o price tag ng 20 pesos o niya kinahanglan mauna inyo akaroon na ibutang na presyo karoon sa merkado publiko. That is not how the economy works, mga higala. Ano man, because it is a very complicated, it is an intricate process of production of the rice mga No. So, so doon ay input ng ito sa production ng bugas ngayon imong gipresyohan o 20 pesos. So doon yung magikan ang kanang bugas gikan na tos yuta bagay galas gikan na tos labor sa nagcultivate anang mong bugas ngadto sa kining uh, irrigation ngadto sa fertilizer ngadto sa pesticide everything would have to be factored in on kinahanglan na ubos ang imong cost of production so that the cost of your product will also be lower mga kaigsuonan igtaas e, ang imong cost of production it is impossible for you to sell a cheap product. Di ka magkabalik yung 90 pesos ka mong gas. Kung mahal lang imong ko super strong, lugi ang imong mag-uuma. Di ba? No, kala ka ba apparently, ang mga politiko, amung kong kasabot yan, ha? they don't do their homework. Ha? Ano naman, ngunit sa lang dito, glam lang mga higalang pasaling gato sa mga pobre, kami nung dayo, na ayaw kabalaka kay ako ka rin mga presidente, eh, hey. hatang ako ka na presyo ng 20 pesos. Without understanding no unsa ka lisod production galas bugas bagay higala Oh dia mo na ingin sa i second the boss mr president i'm going to help you ato uh, nag realize kadang imong damgo o no, oh, bugot ka sabot ug um, source sa problema no, uh, no, Iyon na ana oh, may dagang kwarta probinsya sugbo wa may lalis diha na ha ang pagutan mo mga higala Pagsama kang mupalit, are you buying it from the local Filipino farmers? Ato mga mag-uuma sa Argao, mga mag-uuma na ito sa Bulhoon, as Dumanhog. Asa ba ni paliton, Madam Governor? Adi, ang turo sa paliton sa NFA, National Food Authority, di rin magbugas ang NFA, mga higala. Ang bugas NFA, important, bagay siya No? Because there is shortage, bagay higala. What they, atong sufficient, unya sustainable supplies bugas within the Philippines, bagay kisan. Unfortunately, maula the only reason kanoong kinibang in average baga higala ng precious bugas ato a wagyon kayo misaka. Tungod na nang gipabahaan o bugas ga imported gikas gawas baga kaisunan. And that is not that sustainable mga higala? Maula nga. ang atong probinsya ngayon nga oh, lamang hatag may kwan, may tipisos ng bugas pero ang among baligyaan katulad sa pobre pinaka sa pinakapobre o niya lima kilo, ro sa ibaligya sa usa kasimana napaigo ng lima kilo sa kasi kasimana uh, mga igala eh nga naman nasayod ka ba nga, mga kabus ng mga pamilya o oh, sa inaghagbata e daghan magkaong daghan mag bata nito bakalong Do you think, paigo ng lima kilos bugas ba kayo ngayon ay in one week? Bagay ko saan. na paigo sir? Uh, kanang imong lima kilo bugas, imo sa nang yabaan itong uskabaril ng yaba, tubig. No, uh, uh, kanang kanon mo imo'y pakaon, ang imo'y pakaon sa si imong pamilya, lugaw mga higala. Uh, mauna, dili realistic, dili sustainable mga higala uh, because our leaders are not in touch with reality, mga kingsuunan. unan. na nga kini, aton na yung gihatag ng mga feedback mga higala so that uh, this would serve as a guide point, objective, mga higala, ang kapanaminan sa tuang mga policy makers in solving and addressing the problem. Okay, nindotman uh, ang perspective na no, sa financial side on the macro economy mga higala but ang akong concern mga kay suunan sao nato no, pag bring down that benefit ngato sa level sa ato asap nga at katawhan mga higala nga makabenepisyo ang kinabangan sa ato ang common tao la pilipino mga higala to the fruits of the economy mga iso There another concern. Oh, ang atong presidente, baga higala, pertig yung taong paminti kasuko ni Bongbong Marcos ni Ine ay Batod pa ba niya na makadaot ng Pilipinas, Magaysoon, na naata sa gray list sa global anti-money laundering mga higala. kining financial action task force doon na sila ilistahan nga to sa kiring mga nasod nga blacklisted mga soon. Grabe ang hugaw ng kwarta na nag-circulate karon sa ekonomiya mga king surat. O sa hugaw ng kwarta? Ano bang illegal sources of funds mga higala? No? Kanang kwarta, gikas illegal drugs, kwartas, terrorism mga higala, o diya mao uh, gi monitor no sa kining financial action task force mga uh, kaya uh, kay ilang gi siguro nga kining mga illegal nga kwarta will be arrested from the circulation sa global economy karon kining mga criminal na paralyze mga igsoon kay uh, Natural, di ba? O mga terorista, wala na kwarta, No, di na sila dito maka alit dito o mga armas mga ison, mga bomba, mga ingredients for their terrorist activities. so maundang na nang ila nitong nga mga evil nga mga binuhatan mga igala. kung ni karon nga i-arrest no, ang uh, kinibang money laundering mga ison, nga operations globally. mao um, Mauna concept sa Financial Action Task Force. No, kini karong illegal drug trade mga ison. Kini okay, mga kartel mga higala aga nagguba usab gatos kinabuhi sa tong kabataan na tong kabataan hasta mga tiguan apil sa mga adis mga higala ha ang uh, dako ni do nga problema even here in the United States mga igsoon no? in San Francisco perting daghana na to drug mga homeless mga higala ha in Los Angeles no? ang mga dagko ng mga urban centers sa Amerika mga igsoon They are pervasive problem. Naosah homelessness mga higala. Nanaman, because of drug dependency, drug addiction mga higala. Mau nga nga, oh, na ngayon tanao, Philippines sir, the problema ang illegal drugs. Uh, Dili na ikahibong eh. kay dato geng nasod like America ni uh, Amad na kaniya no, problema sa illegal drugs mga higala. So mau ne, no, ang nakita nilang solution to the problem. kinahanglan mga higala ang uh, aristo no kining ila dito nga uh, paglimpyo ding ila karon nga kwarta mga kaigsuuran so ang atong nasos Pilipinas na sultas category so, sa kinibang uh, gray list mga higala wa patas black list mga kaigsuot gray list mga higala and according to the financial action task force mga kaigsuot Nalong na ata sa gray list bagay -son. no? Kay ang Pilipinas ang problema mga higala ang ato ah, nga law enforcement mga No. Ngayon ang uh, kining task force nga wa may problema kay do na may willingness ng government to cooperate, no? In fact, bawde karon nga si President Marcos Bacayala, ngon yon nga Kinahanglan ay demand nga kinahanglan masulbad kining mga problema. But according to the task force, mga higala, kadi lagi enough nung maingon ang gobyerno entrisado, committed, mga higala, that would have to be converted into actual cases that are being prosecuted, mga ison. E nasayol man sila, nga nanghan karon nga mga illegal drug operators daghad karon mga terorista that operate in Pilipinas mga igala but then again why kaso nga wala pasaka wa pa dakpan mga igala wa pa ina nasinutan karon doon di ni so it is a big problem in the Philippines datay balaod datay police datay court ni doon fiscal mga igala but there are nobody that's being prosecuted for money laundering uh, wa man diktoy Uh, kinibang aspeto sa itong law enforcement, mga higala, kaya kitang Pilipino, naalan mata sa atin-atin, tayo-tayo. Uh, yun nga, kaila ba na? Sige lang, palambiala na. Ato mo lang, na na, kay, amigo. Uh, Mauna yung mga higala na uh, when it comes to law enforcement, uh, we may have the best laws uh, at par with that of the international standards, mga higala. Ingon ta nga, natay balaod, do natay do natay mga institutions, mga higala, but in so far as these institutions are actually implementing what is expected of them, well, I'm sorry folks, but that is another story, mga higala. Mao na nga giingdan sila karon ding uh, financial action task force, not unless and until, nga, makita mga higala nga ani ani ang mga tinuod yun nga na prosecute ang uh, mga cases mga higala so wa ah, dito'y uh, dito ay, uh ng Pilipinas mga ison matangtang aning gray list o ni pa o batagat kita no, from the gray area to the black area mga higala base doon niya kung no o gikan sa si gray mahimo na gitang appeal doon niya blacklisted countries mga ison uh, because of our failure to arrest money laundering activities, mga higala, and this will affect Uh, the economic uh, Prospects for the Philippines Because this will definitely uh, kana, Mga higala uh, Will cause Investors to shy away From our country Mga Dugang sa atong mga Local issues, mga higala, okay. Again, akong balikon no? While At the bigger picture Importante na Pilipinas Mga higala, but uh, we are Cebuanos or the ya, uh, kinibang, and Cebu always have a special place in our hearts. Pauna nga ato hisgutan, okay no, din mga local developments karon diri sa Sugbo, mga higala before mapupos kining atong tulumanon uh, sa bagong tuig mga higala. So naghisgot kita. Also my prospect nas Pilipinas for 2024. Bagay sorry. ako pag sa pagutana sa tuman viewers karong hapuna o sa prospect sa Cebu for 2024 mga igsoon ah, di ba kay bigot na the philippines mga higala is the entire country but we are cebuanos we are also filipinos but before that we are cebuanos mga higala o sa may prospect sa tong pinalangga na sugbo sa bagong tuig mga higala ang Angayon barato na nato, konsultaon ang bulang kristal ni Madam Auring, mga Ikson, kung sa may uh, kalakis, kinabuhis, mga Sibuanos for 2024, mga Higala. Hindi bang problema, no, number one problem in Metro Cebu is traffic congestion, mga Iksoran. Uh, will it go away? Yeah. Kaya uh, niya naman ko no, si Mayor Michael Rama, Before the end of the year, being si Mayor Michael Rama nga wakon ay problema kay uh, siya kono dito may dagat points si ako kalingon na traffic czar ba kay gila? Uh, siya mopoleh ngatu kang Councillor as the traffic czar in Cebu City North. Onia sa Cebu City South, iyang gi tudlo dito si Vice Mayor Raymond Alvin Garcia. O niya, assistant dito ang Raymond, si Jocelyn Piskira mga higala. As traffic czar. so, si Raymond boy, kanang south nga traffic czar, mga higala. O niya, si Joy Piskira himo o niyang charita. Kanang gamay nga czar, assistant man, mga higala. So, dahil czar, ulo na siya charita. Murang kut kutsarita. Ha? Uh, bagay son. And then, that was a statement of Michael Rama in 2023. Ang botong dapakong baga na, na mga iso ng ating mayor. Eh, karong bago, uh, di he was said uh, a statement na uh, I am not going to accept uh, the resignation of Councilor Ray Gellon, mga higala. So, pastilan. So, si Ray Gellon, bagay soon, before ni Rahimo nga city councilor uh, nagsilbi sa ni head sa traffic operations uh, and the former in the previous administration the Michael Rama as city mayor baga higala uh, Mao na nga si Mike na hibaw nga si uh, councilor Gelon do na experience baga higala dunay technical know how unsaong pagsulbad ang kining problema sa trapiko diya sa tuang dakbayan sa Sugbo And gikan sa uh, pagka -traffic chief kaniya to no so, nahimo ni si councilor uh, uh, city legal officer uh, during the administration of late uh, mayor Edgar labelia mga higala and uh, eventually no pagabot election uh, ni dagan kay ni this time the na appointed position ko midaug kini as a city councilor In Cebu City South, mga higala. Mona si Councilor Galon Donay gining katungdanan, mga higala. In the collegial body, sa tuang legislative branch of the city government, mga ison. And uh, bisan pa sa iyang una nitong obligasyon, uh, mga higala, gi tudlo gyapon ni Michael Rama gining si Councilor Galon nga kadang uh, I need your help. No? eh, nagkagiglay ka nun, nagkabikos-bikos na ni ang atong dakbaya and the people of Cebu needs you, uh, alang sa kining posisyon nga traffic czar lagi mga higala. Uh, oh yeah. uh, o niya, nga, uh, he knew that it was a total order, bagay son. Uh, pero, mayingon lagi ta nga, uh, ni ng public service, mauna nga, dito nahimo si Councilor Regalon, mga higala, obligadong dama, yung gidawa kini nga maong posisyon mga ison, despite knowing ha, nga uh, it is a very kwan kanang difficult job if not an impossible job mga higala to solve lagi ni mo na pag solve ang problema mga ison nga it is beyond even the capacity of the city government of Cebu to address I would say no, kalang problema karon sa dat bayasugo kanang atom traffic congestion magaygal that is already at the level of the national government makayos. sa mo ning ato mga uplok ng mga congressman. I'm sorry for my language mga higala. Pero mao na I am asking and the people are demanding nagto sa iban effective ng mass transportation system that only the national government, I would like to believe, can afford to provide to the people of Cebu. So, sige lang yapon ang pangayon, mga higala. Sige lang yapon, fly over, fly over, fly over. That is a waste of money, mga igsoon. Handa nga na ninyo eh. Kapoy-kapoy yung mga tao na kanang sige fly over, mga higala. Uh, that kind of contention, so, mga igala, eh, panahon dito ni... Eh, late Congressman Raul Delmar, mga higala, we're friends. Uh, I have high respect for Congressman Raul Magsilot. Uh, pero bawo raso siguro toy baabot ba sa ila diktong uh, paminsar kay dakan aw mga gas vanila bang ka ila. Yakin ibag ibog-ibog mga ison nga tan-aw nimo nga oh gihimo man is so if Manila as the capital are given flyovers o say hulahuna sa to mga kongresista nga magayo sa dagtaryas Manila. without even doing our homework, without doing our analysis, kanang panghimos Manila, nila, nang sulpan mas problemas Manila? Apparently not. But then again, wah, anong yato nito eh, bang effective, kanang bang intellectual processing mga higala, basta kay kanang bang, usahay, kanyang exam mga iso, ano niya, tanaw kasi mong tupad, tanaw niya mong sa answer na niya kung problemas traffic, iyon ni mong classmate si mong tupad ka ya, sa iyon kay sulbas problema na kanang pay over ha o ni basta connected ang tanan kasada ah, masulba na problema that is baloney mga isod that, that will not solve the problem mga igala so mao na nang uh, uh, the new generation of lawmakers atong mga members house of representatives ng mga Sibuanos. Mamaliho ko, please, for 2024, uh, make yourselves available to the people. Kapila naman ko sigig imbitar anong mga tawhana uh, to answer dito sa an intruder, mga higala. Baya yung rakog, kwan, bisag lang ka pa ng utana. O, oh, yeah, that's enough. Mga higala. O, sa may inyong buhaton, o sa may rason, ganun muna yung mga solusyon to the problem. That's it. Di na tayo magsigig, kwan, I don't want to waste your time. Yes, I know, sa inyong mga priorities, unfortunately, maulagay na. No? Mabito na yung problema ang mga higala kay hindi nga ito mga leaders, ganahan kayong managan, o niya, unaan na patuyang lang sa ilang buhaton mga higala and uh, apparently, the solutions being offered does not address and does not solve the problem of the people. Morning, uh, every time, I will always bring back no, the problem to the people kay kamo man ang gitaganan gi, sa gobyerno uh, aning mong solusyon unsa may tanaw aw niyo na bang inyong problema and, and, people have to speak up uh, wa si Roy sulbad ba o Roy ha yeah. karon mga higala murag nausab ang hunahuna ang mayor Michael Rama nadi ko niya dawaton ang resignation ni councilor uh, Ray Gelon mga higala well, I don't know unsay lintong anay ini -in -in mga Oh, sa may pasabot ani, kaya eh, pugsong councilor regulan nga magpadayo na ng pwestong wala sa si gana mga kaisuran. That is uh, something uh, that we say abangan ang susurod na kabanata mga higala. What I igosab sab nga parahon ning ato sa tulumanon atong tiwason, okay ning ato mga issues, isgutanan o mga uh, concerns, no? Sa ato ang nasod o sa ato ang pinalanggang dakbayan o probinsya Sugbo, ato nang tagaan og uh, at pagdagat dari sa intruder mga higala. and uh, i'd like to thank everyone for being with me uh, today and atum uh, atom new year's episode and nakon salamat or bang and once again happy new year the intruder real news real insights